and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Tinuod gid ay nga makatagaan ka. Mok. Pwede imong tag-anon kung unsay mo gawas sa luto niya, Mok? Pwede imong tag-anon, ha? Butang eh. Sige na dong, imok. Sige na tag-ana unsay mo gawas sa luto niya, dong. Kadyot sanang, di taong kumnanag ang taong ng uy. Nahibaw ko. Dili ka gustong doon nila makadungog, no? Nang, bisa pag muhagaw-haw pagka din nang. Ha? Wala gihapon akong tubag. Dili ko mananagan. Di na ako magugos. Bisag kalagot ako sa hilom. Muutong nalanggid ko. Sige lang ha. Mubalik namin sa among kuan kini sa mua kay doon na pamibuhaton. Still ang bayani ay. Og nang salamat din nga imo na din nga paablihan ug balik ang agianan. Boy, day na boy. Pasensya, Sabel. Pasensya. Nakadungog ato, Boboy, ha? Patag-ano na ko sa mugawa sa luto. Haskang yun. Di yun lagi makahimog tarong nga buwas ng Sabel, kuya. Kuwa'y nagpaluyong rason. Mauna. Ikaw sabda sa kagpalapala. Ug ang nakapayat pag yun. Kaya diligi ko tinuod nga makatagaan. Unya, imo kong pugson. Ay, gigamay-gam diha. Apil na ba ka? Tayo pa, kuya. Kung saan naman sa tuwin mong gisulti ganina, bahay na itong buhatan ni Kasada din, ha? Nga nang kibaw mo sa kaana? Hahay, ang man, naminaw man ko ni Atty. Rofel. Oh. Ha? Ma'am, naminaw man ko sa kuan sad, kanang interview man ang congressman, iyang plataporma, no? Oh. Ang plataporma sa mga kandidato at tumiyaging eleksyon o kanang nakadaog ron nga congressman na bubuy paminaw. Naminaw mo ko. Gibalik-balik kina niya nga magpabuhat sa bag-ong karsada aron dili na maglisod ang mga tao sa pagbiyahe. Wala na ako tag-ana. Sure ka, kuya? Sure. Yan, kanang kongresman na nakadaog na. Nga naman? Wala yung kibawa na. Sabad ay. Naminaw di ka sa mga gitabi sa mga kandidato. Ay, sus! Wa? Mao na diha. Ang gawa ba niya, ay? Unya, boy. Oh. Ako nga naminaw, mao nga nahibaw ni anang mga butanga. Nagkahibaw man ko ana. Nya, inyo na lang ko ingnon nga nakatagan? Unya, gisulti gyud na dinhigyod, ha? Dinhigyod sa atong Ay, area. wala ka nagisulti lagi, pero gipahibaw lagi ni tao na ay nga doon na yun niya magsurbi din sa atong dapit. Mga sunod simana tingali. Sabi na yung purpose ana. Sunsimana pa. So nakatagkarli gihapon ka nga buhatan diri Kasada. Ay, ambot ni mo buwi, oy. Bahala ka niya, oy. Og dili ra din niya sa ato kutob. Abot pa sa unahang mga barangay. Taas liging karsada og ubay-ubay gyud ang maapektuhan na. Natag-anan gyud ang imok paing. Ha? Sigurado ka ma? O lagi. Katong adlaw nga nagpaguba ko sa paril, mautong adlaw. Maunay iyang gisulti nako. Diha pa man ganitos boboy pagsulti niya nga buhatan ni karsada atong dapit. Wa na ma. Mananag-an yun lagi nas imok. Di lang siya moangkon. Mao gani. So, unsaon man na nato nga moangkon gud siya? Unsa may atong buhaton? Akuan. Ang maayo na ma. Ato na nining hinay-hinayan og panabi. Husto tuod, no? Sakto ka paing. Ato ning i-post paing. Ayaw ma, ayaw. Oh. Ayaw kay masuko si imok na to, anak. Ay dili man sa social media na to i-post good. Asa mo di ay? Sa radyo. Na? Sa mo tang masuko si imok na to kay ato yung ipa-broadcast. Ay dili sa radyo nga tinuod. Ha? Na di radyo nga tiyaw-tiyaw. Radyo ba? Ha? Atong imarites ba, marites. Ang maura ginang istorya ha. Sa akong giingon di ay ipanabi, ichika. Ama ora good. Malagi. O kani. Nagawa sa di mo may. Imo pa mag yung gipaliko-liko.
Maoram din ang istorya, ha? Ay para lang gud mo taas atong istorya kay na nitukar na sa nabaning kawaysod sa kung o. Ha? Yawat na lang ba kat of ra baron. Ako sabot na. Awa ay wa. Duka lagid kaayo, di mapugnan. Katog! Na, samot ka diskwido kung matuog pa ko. Kaon! Ganina ra ko nagsigig kaon paing. Sa gini hitabo ni Uma. Basta, ayaw na nagpangutana. Nakatog nagtarong gabi eh. Wa. Unya sayo ka ni mata. Oo. Alas 4 pa aron unta dako kog agi. Unya wa kay agi. Naa pero hinay kaayo. Hmm? Sige pag yung kog usab-usab kay way ayo. Taba, unsa din na itong istoryahan ma? Ambot unsa bitaw ni. Di klaro ni mamay. Ato tang imok na. Tana ma. Ato tang imok kay siya makasulbad anang gibati ni mo ron. Sige. Matag-anan man gyud ning imok ba? Tana dayon pa eh. Maunay akong gibati karon imok. Wa ko kasabot. Duka kaayo ko nga gaan ang akong nga mura ko galutaw. Wa gyud musod nga ideya sa kong hunahuna. Galutaw. Galutaw. Uray kag putong pinalutaw. Oh. Sayo man ka ni mata, bisan dugay ka na to gabi eh. Pila ra ka kauras ang imong tuog. Mao na nga giduka ka. Mao na nga nagduka ka karong mga orasa. Ug dili ka makapahiluna og tarong sa imong gibuhat. Oh. Nakatagaan gid lagi ka imok. Bangag sa ilong ani. Wa man ako matag-an nang. Nagkakita man ko nimo nga sayo ka nga nagmatag ganina. Wa na bayay nakaali na tong paril baya. Mao nga makita na nga nisiga na inyong suga, dadungog na nako ang kuan kining tingog sa inyong washing machine. Nakamatang ko kay si arman ko. Pero natuog sa kog balik. Ikaw tingali. Wa na ka mo balik og katuog. Oo. Pero Ansay pero? Ikatuog na lang nang. Bisan usar lang gud ka oras gud. Ha? Mauki na ka ana lagi. Ha? Ing ana na bayan ang magkataas ang edad ng Sabel. Ay kalain nang. Nagisigot mahinog edad on sabay na. Sorry kayo na. Kataas. Nagsulti ra ba ako tinuod na? Wa ko masuko imok oy. Okay sige, matuog sa ko. Salamat imok. Okay na ma. Okay na paing. Pauli na ta. Salamat mok. Oy isa pa yan inging. Okay. Are nako imok. Amping lang kay tingalig mat. Ay, Ma! Hello. Natag-anan niyo lagi ni mo, kuya. May gani, abdikas pa nga nakasagang niya. Subay tagaan eh. Klaro atong matumbagid siya kay daan na gid siyang gabarag-barag tungod sa kaduka. Ay, lagi, kuya. Pero ang imo kong pagsulti, tukma man jud kayo. Tukma. Tukma ba? Mura magdi batanon. Kanang insakto jud kayo. Tumong jud kayo, timing jud kayo ba? Tukma. Tukma. Makaingon lang tang timing, pero ang tinuod, imo yung natag-anan. Ay, shut up. Unsa? Shut up. Sa Bisaya na. Hilom. Okay. Ikaw boy nagalagot na giko ni mga boy. Ay, kung galagot, katawa, katawa. Maitsa kita karon boy. Lawgaw kay ka. Mm. Mura namang hinuon kas paing hinuong manulti hinuon. Ay, di manggod ko, ya. Naitabo lang ron, nga nagkatugma gyud ang among paghunahuna ug pagtuo ni Paeng. Og tibuok kalibutan na unya ang makailan niya, Boboy. Imagine na, ha? Imagine kung tibuok kalibutan ang makailan niya. Pareho na unya siya sa kasikat nila ni Elon Musk. Og imagine, ha? Pila na unyay worth ni Imok. Worth? Pero wa man siya negosyo. Bisa na. Kwarta mo duol niya, Boboy. Milyones na unyay mo duol anak niya. Mga dagkong tao. Tao. Ayaw pagkuan. Hapit lang, Mga hapit. dagkong tao sa kalibutan ang mupatawag na unya anak niya. Mga leader sa gobyerno sa tibuok kalibutan. Imagine ang mga milyones, Boboy. Ug dollars pa yun na, nga milyones. Milyones dolyares. Mga dagong tao, gyud ha? Lagi. Pero, Nakasabot ka sa mong gisulti, Boboy? kasabot sa doy. Kay binisaya raman to. So, unsa may imong ikasulti? What? Oh,
ikasulti sa akong gisulti? Nabungog magudto sa imong gisulti pa ing. Ang imagine ang $1 million. Mura man kog na drown, na lumos. Mao nga magtinabang na ita, Buboy. Ha? Atong ipakatap ang abilidad sa imong kuya sa pagpanagan. Mas maayo nga ang mga tao na gyud maoy mo pressure niya. Wa na nako sultihi ini si kuya kay nahibaw kung masuko na sa siya biya. Mao ikaw rin gisultihan ako ani. Ang tinuod, Boboy, nagkadungog ako bahin ini. Pero wala sad ko mohisgot ni imo kay naghuwat ko nga siya ang ma-open. Pero wa man gyud. Hangtod nga ikaw na lang ang misulti nako ini ron. Mao lagi. Pero tay para. So unsa may kisulti sa unsa imong ikasulti sa giingon ni Paing? Naglibog sad ko unsay akong isulti. Na Uy. Naras kuya. Wow! Gigamit na ganiya ang motor. Oo. Budoy! Budoy! Si Budoy. Bia! Buboy! Oh. Unsa man ka? May problema ka, imo? Dili na ako problema. Problema na istanan. Ha? Oh. Pero wa pa ko kaybaw unsaon ni sa pagkaybaw sa tanan nga dili magpanik. Ha? Kay ngano di eh? Tay para good. Naay kataragman kuya. Nay gusto nga musunog sa tong barangay. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!